Ganina rin pinaktas. Pag human sa kapilya, napa daw sakyanan. Manipagitaon si Buka. Ay, galasgaw ka. Nga nang mamagaraingon sa mua nga taga-diri na ka. Alangan, kabuka man niya balay inyong gipangita, dili man ang muha. Ikaw dyan sa una, pre, nakaigit sa mo, pre. Ikaw dyan, ikaw na ulo sa lapis. Sabi. Kanina ram tag binaktas diri bay. Ang ingon ni Buka do ra daw ila. Ana siya, pag maabot na sa kapilya, gamay na tagbaktason. Ang problema ani, asa na to makita ng kapilya? Mao gani no. Mentag na kapangutan-an ri nga pertira bang mingawa. Ay, basta tara, padayon ta. Makita na nga to na. Tara. Pilya asa na magkapilya diri. Pre, may bata, pre. Pangutan-an to na. Hoy, Dong, pwede mo na? Sama na. Dong, kanang adapit makita na kapilya diri do nga. Ganina ra mi paningita na ba. Bitaw dong, kabisi katuod ka ba? Ay, kapilya, na ito. Sige lang, salamat dong. Shh, nado dito. Tara. Nabuya na sige tulo sa simodoy naman day tani. Pre, isang pamina ba? Murag mo na oh. Hay salamat. Nakaabot na gyud sa kapilya. Taysa, ana siya. Human sa kapilya, napatay maagian. Unsa man? Sakyanan. Na, abi mo manakog mauna nilas. Tara. Ganina rin pinaktas. Pag human sa kapilya, napa daw sakyanan. Manipagitaon si Buka. Kaane no. Siya ni undang pero kita ang problema. Lisod yun yung pinangga na to tong classmate ba? Buhaton na to ang tanan. Bisag layo kay laha. Tara, nagkagigag istorya. Ingon niya, pre, pag makaagit ang kapilya, tas na daw sakyanan, mauna daw taglaha. Tamo no? Tanga jud kay mo ba? Nga naman, Daran sakyanan no? Ay, ara. sila ni mo, pre, tanga agin mo, inaaram na idriya. Mas bugo ka kay mo nang giagian. Hoy, tama yan ba? Mga to na ta kay duol na lang kayo ba? Tara, ikaw magod ba? Sige, pangutan na. Sabi. Nana, pato siya, nga og malapas sa sakyanan, liko. Pre, sure ka nga dia ang agianan? Sure, lagi ko basta maabot na tayo Buka ron. Tara. Ay, salamat. Naabot na yun ta. Sure ka pre nga mo na na? Sure ko nga mauna na. Tisa, ganay niya, papa. Mungutan na tag na ba siya da? Tol, nas buka. Uy, kamu man din na. Buka na imong classmate diri ah. Asaman pa. Tro. Ay, classmate! Hoy, Buk, long time no see. Unya, mato na ko. Ha? Asa man ka? Sa kalayo na to gibaktas karon baka mo surrender nga na ta sila ha? Ay, sa pre, uban ni diri. Ay mo kabalaka. Nara mo balay diri ah. Ay galasgaw ka. Nga nang mamagaraingon sa mua nga taga diri day ka. Alangan, kabuka man niya balay inyong gipangita, dili man ang muha. Galasgaw ka. Ganina ra tag binaktasay karon baka motugan nga taga diri day ka. Ay, ngon mangod mo kabuka balay ba dili ako ah.